kanang ginatawag nato na midlife crisis or yung pala life starts at 40. Tinuod ba na siya, ma'am? Yes, Ma'am Michelle, no, i-confirm nato na, i-verify nato nga ang midlife crisis is a real thing. No, pero naa siya variation, no. So, but ato asang isa-isa no, ang midlife crisis nga term, Ma'am Michelle, gisugdan ni sa isa ka Canadian psychoanalyst, no, si Elliot Jacques. 1965 na mugna niya or na eksperimentohan niya nga naaning midlife crisis nga stage sa kinabuhi sa tao nga kung asa magsugod ni mid to late 30s nga ang isa ka individual, take note, maka-experience of depressive period. Sorry, ma'am, No, so ang mid to depressive late period is perhaps mahibalaan na ito nga ay mura ni sa depression. Diba? Naa silang similarity. Ma'am Precious? Yes po, ma'am. Sorry to cut you, ma'am. Mid 30s, ma'am? Mid to late? Mid to late 30s. Hala, patay. Okay, sige, ma'am. Go ahead. So, dili na mao ng life starts at 40. Lahi po na siya, ma'am. Ito na i-explain later, ma'am. Sige, ma'am. Excited na kayo ito. Life starts at 40, yes. So, na-apply sudden lifestyle change, dire. Okay. No? And even mortality. Unsa man yung mortality, dili ka matayon kung dili, yung unsa ni may mong kinabuhi. Yung unsay purpose nimo na achieve pa nimo ang mga life goals, mga ilan na realization na mahitabo. Okay. So, unsa na to pagkahibalo nga naanata sa midlife phase, no? Not necessarily manggod na mental crisis gid siya. Okay. Oo, magdepende na siya sa circumstances nimo. Asa ka karon sa imong kinabuhi. Kung tanaw nimo fulfilled ka, nahimo nimo ang mga career goals nimo, fulfilling wife or working mom ka or unsa pa negosyante ba ka, ang mo pong outlook sa kinabuhi kay strong and then positive, I think moagi ra ang crisis very gently sa imuha. Maunang na ay growth, na ay stability and joy. Diha ko yung ginaingon na Michelle nga, life starts at 40. Kay na-overpower man sa dito sa mas daghang maayo nga nahitabo sa imuha karon. Pero dito sa mga pipila lang ka mga aspekto sa imong kinabuhi nga feeling mo senior ka. No? However, Ma'am Michelle, tao atong ginaistoryahan din so na ay chance mabali ni siya na mas daghan ang crisis, mas daghan og mahunahunaan nga failure na ako sa akong kinabuhi. Ako mga anak in ani nagpait lang gihapon. So diha ang crisis mas mag-defy. And then they don't agree nga life starts at 40, no, dili sila mo-agree. Ubang tao ing ana. So, magdepende ang midlife crisis sa ato ang circumstances o sa atong outlook sa kinabuhi, no? Sa pag-abot na to ana nga edad. Balikod ako, Ma'am Michelle, mid to late 30s, 40 to 60 years old, mauni ang window na to for midlife stage, no? Ang symptoms ka ato ang makitaan, Ma'am Michelle, very careful sa kabasig ma-interchange na to sa depression. Okay. No? Na ay deep sadness nga naman. Dili man gud nga edad, maghuna-huna na kag unsa tong mga na-miss out ni mga opportunities. Example lang, maayo siguro kung kinabuhi kung akong mamingnuan katong akong ex. Agoy. Nagbaso. Agoy, di ba? Nagbaso. Naiingan na. O kaya, mas pindot siguro ang akong trabaho kung di-accept na ko kung abroad nga work na ko or katong opportunities nga lahi. Kontra sa ko ang accept karon. So, naiingan na. And then, na-apply daydreaming, Ma'am Michelle, nga kanilang mag-ruminate ka nga, kaya kay nabuhi atong college pa ko. Kaya kaayo tong single pa ko, kaing lagi akong concern. So, part na siya sa imuhang midlife experience. It could not be a crisis, no? Kaya naapamagigay chance nga ma-redeem na nimo or ma-control nimo ba no, nga dili kayo pa maapektuhan. However, naa ang irritability, dali kaayot pa masuko, sensitive na kaayot ta, no, gamay lang butang, masuko din ta sa atong spouse, sa atong partner, even sa ato ang mga elderly nga kauban sa balay. Yes. No, kay kulit naman po na sila. So, ikaw po nga nag-aagi sa midlife crisis, mag-igo yun, no? Makitaan yun yung mga dili naman ko pareha sa una. Matandog. No? So, na-apoy, yes ma'am, na-apoy change
ambition. No mo nang uban na mag-abot na og 40s, mag-engage na into business, na uban mag-early retirement, kay mag-open og ilahang gusto nga mga activities, mo palit og kanang mag-open ba sila resort o uban pa no. So daghan kay ikaw og mahunahunan diha na nimo i-maximize kani imong capacity nga kani wala na ko ninahon mo sa una kay tungod lain na ako ang focus karon ako na pong kaugalingon. No, so there's growth in that one. Another one, Ma'am Michelle, very lightly lang no distinguish lang nato unsay kalahian di ay nila kung depression atong istoryahan o midlife crisis. No, kay very rampant kaayo karon ang kaning depression no among young adult gani no to elderly. Ang depression is diagnosable mood disorder na gid siya no established na gid siya nga kani sakit ni siya nga ma-consider nato ang midlife crisis dili medical or psychiatric condition. Dili siya sakit, dili ni siya kailangan tambal. Number 2, ang symptoms sa depression pwede magawa sa bisag unsang edad. Pwede childhood, teenagers, and even older adults. Sa midlife, magawas lang mid to late 30s hangtod 60 years old. Okay? More or less, ang depression could combination ni siya sa biological, psychological, o social factor. So, meaning to say, ang biological, wala kay control. Diba? Kung unsa ang produce ya sa brain chemical ni mo nga ma-imbalance ka, mo nang depressive ang mood nga mong ma-experience. However, ang midlife will be caused by the person's re-evaluation of their own life. Anong magmamalandong na gani kahalaoy, nagsimpunta na ko. Unsa naman ang ako ang mga nahimo sa ko ang kinabuhi. So, kung mag-magnified ang mga good things, mga accomplishments of fulfillments nimo, again, Ma'am Michelle, midlife lang siya. Dili siya ma-consider nga crisis. No? So, daghan ta og mahunahunaan nga positive. Another one is, ang depression, ang symptoms can be persistent and severe. No? Na while sa midlife po, makita nato nga naalang kay sense of dissatisfaction, naalay kulang sa kinabuhi. No, murag dili nakakontento, pero mawala ra pud na siya all throughout midlife age nimo. No? So when do we know na wala na siya? Kung ang symptoms sa midlife crisis mag-subside na, kay ang individual nasulod na siya o nariginan niya ang sense of peace diya sa iyahang direction sa iyang kinabuhi. Nadawat na gid niya ang iyahang estado sa kinabuhi. Nadawat na niya ang iyang mga anak. Muhawa na gyud no kay mga adult na yang mga anak. Okay? Well, ang depression needs medication or therapy. So, be very careful. Actually, Ma'am-Michelle, no, while I was preparing this one, na-realize ko na ko, hala, mid to late 30s, I know. Awa. Mo gani ka, nakuratan gani ko, ma'am, kay na almost mid na ba ako, so, agay, bantay-bantay mo, guys. Alam nyo na. Pero bitaw, no? Very helpful. Actually, man, no, accomplishment lang ko ang tanaw na nako sa midlife. Yes. No, kana bang malampasan mo siya nga murag graceful ang pag-experience mo og midlife sa crisis siya, pero katong tama imong giingon, ma'am, pag-abot mo 40 mas na maximize mo imong kaugalingon. No, mas sakitan nimo ang meaning sa kinabuhi, mas nahimong expanded ang imong thinking, dili lang diya sa imong kaugalingon, sa imong family, even in the community. Yes. So, it means, Ma'am Precious, nga everyone, moagi gid ta ani kay mo ganing midlife kay tunga-tunga sa atong kinabuhi. Moagi gid ta ani nga stage sa atong kinabuhi. So, nagdepende lang siya sa circumstances kung unsay ato ma-feel. Whether magka-crisis ta or okay ra kay medyo kaluyan sa Ginoo, okay ra man. So pero the knowledge na moagi gid ani diha gid magmatter, ma'am, no, kanang moagi gid ani. So agian gid nato ni na stage before ta mo adto dito sa life starts at 40. Yes, correct, ma'am. Ma-observe na to, ma'am, kana bitong mga non-government organizations or group of people kasagaran sa mo appeal or magdugay og appeal din katong naa sa midlife age na hangtod senior citizen. Okay. Diba sila tong kanang engage kaayo makig-meeting, maghatag og community
mag-input, no, mag-outreach program. Kay tungod isa ni sa reason nga nung dili kaayo emphasize ang crisis sa ilang kinabuhi. No, So, kay mas mailan din ano natin. sila. Mas Mas reaching na-embrace out. nila ang community. O, Reaching diba? out to the youth. Ano? Yes, kaya wala naman sila kauban sa balay, ma. Oo. Most likely by the time nga moabot sila ani, ang mga anak nila Yes, ma'am. adult na, nanay galing kinabuhi. ma'am. Okay, sige. So, sa mga naminaw karon og kayo, appeal day ko di. Sige, dugangan nato na. Karon ma'am, nahisgutan naman nato ning midlife crisis kung ako tong nag-agi ato or nakaagi na ba ko ato or napako karon or paingon pa lang ko. Kita nga mga involved or kita nga nag-surround ma'am sa nagpalibot atong mga tao, individual nga nag-agi karon sa ilang midlife stage. Unsay buhaton po namo ma'am para masabtan na mo sila ma'am kay lisod bugay basig as you've mentioned ganina, it could cause conflict if ever na ay crisis ang usa ka tawo like imong bana or asawa or imong mama no nagaagi siya ana. So tawangi daw mi ma'am unsaon nato pag-deal pod ani ma'am. Yes, Ma'am Michelle. No, tama sa kong giingon ganina, mag-vary ang midlife crisis experience sa kada tao. So whether or not ma-experience ninyo ang crisis, dapat mangandam sa ay tama ka ma'am, muagi gid ang tanan sa midlife. Okay, number one is you have to acknowledge what we feel. It's Okay. okay nga ma-disappoint ka, okay lang ma-irritable ka, okay lang masuko ka. I-accept na nimo nga muagi gid ka ani, ayaw ka bala ka nga makafeel ka og negative. No, what is important is i-acknowledge mo siya, and then ang outlet nga imong pilion to express those negative feelings is positive. No, for example, pwede na to i-divert into exercise ang imuhang kapungot. No, nasuya ka, irritable ka, so pwede mag-exercise ka. O kaya naman, mag-journal writing ka. O kung naakaylo na, mag-gardening ka. So naay mga choices nga pwede na to pilion para ma-divert o nga, dili siya mahimong negative outlet ang imuhang mapili. We have to acknowledge our feelings, Ma'am Michelle, because again, ang midlife crisis is very similar with depression. Okay. So, mauna nga, kailangan kabalik pa nga mulabay ramang good ni ingon si Ma'am Precious. Bisan pagbasahon nato sa internet, mulabay ra gyud ang mga symptoms sa midlife crisis. No? Malampasan ra gyud ni siya. Unlike sa depression na kung dili nato tambalan, dili nato mag-undergo og therapy, dili gid nato siya ma-manage and it will be with us for the longest time. No, murag for life naman gud ang depression nga sakit. Mag-manage na lang sa pinaagi sa tambal. Ang midlife mawala ra siya. No, so nindot unta nga experience nga moagi tag midlife nga dili kaayo crisis ang ato ang ma-magnify. Number 2, ato ang i-identify ug dawaton ang circumstances sa ato ang kinabuhi. By the time na moagi na taog midlife, Ma'am Michelle, ang mga bata na to ani mga dagko na. They are starting to make their own lives, and then napoy uban nga maka-experience sila diri og separation, divorce, or death of spouse na ayong anak, o kaya caretaker na sila sa ilahang mga ginikanan. So kani nga mga changes dako kaayo ni siya. No, vast kaayo ang effect ani sa isa ka tao financially, emotionally. So kailangan step by step nato ni matun-an. No, dili itan-aw nato mamisel nga naay mga experiences ang kinabuhi nga pag-abot sa katong magamit na gid nimo ang imong experience makaingon pag mo di ay nga ing ato kung para karon ready na ko nga ato bangon ni siya. No, I hope maka-relate ang ato mga kasama nga namin nga na ay mga challenges sa kinabuhi that will prepare you pag-abot mo sa midlife mas stronger na ka, meaning to say dili stronger nga kanang mas mas isog, mas lakas ang loob mas mo. isog daw ma'am. mas masok. No, mas malakas ang loob mo na yes. kana ato bangon ang kinabuhi. Number 3 siguro na nito, try something new. I don't know no kung open-minded ang ato ang mga kasama nga naminaw ani, pero this is the time na pwede ka mag-engage into your new hobby. Okay. Or mga skills building na wala nimo na himo atong panahon kay siguro sayo kay kanaminyo or pag minyo nimo trabaho family na lang ang routine nimo. So this can be an outlet mo to kung gingon gani na Ma'am Michelle na ay mga individual nga mo undergo nag midlife ang tumusingin citizen mo, appeal sila og mga association, appeal sila og mga organization na kung asa mapalambo nila ang ilang advocacy.
Are you into environment, Yes. more into women or children ba karon? No, so naakay trends. I think Davao City is diverse, daghan ko tag mga social group na pwede ninyo apilan para makatabang sa inyong hindi kayo ninyo makitaan gaagi na yung midlife crisis ba? Sige na kag-ruminate, sige mo naon. Yes. No, so negative na hinuon ang mga experience. So as much as possible karon Ma'am Michelle, katong mga musulod pa lang og 30s, Mhm. pangandaman na nato, no? So, gusto ba nato ang atong midlife pleasant ba siya? Okay. No? Kailangan dito choice. Naaday kuan. Preparatory. Preparatory stage, ha? Oo, na-preparatory, di ba? Mhm. Kay, naman good tayo mahimat no, sa atong advocacy sa mental health nga. Naana sila sa life, pero kanang very productive sila, very sharp, no? Mhm. Engaged sila sa community, sa church, Mhm. sa family. So, natin choices. Lastly, Manson, i-embrace na to ang self-care. Dili Self-care. na to, dili na to kalimtan ang self-care, dili na siya kanabit ka, umiinom ka, o kanang self-centered ka, o imuhala ka, o walang dili, kailangan man mo ni Mhm. para malampasan mo ang tunga sa kinabuhi, no? Mhm. So that you can still be productive after 60 years old. Yes, ma'am. Manisan na mention ni mo ganito, what if pauban nimo sa balay ang moaging midlife? So, Mhm. unsa imong hinuon? Kung lang kabuok manisan mo, gusto na nato pahapyawan, paminawon natin sila without judging. Paminawan without No? judging. Okay. Yeah, listening to them without judging. Kabalik ka, kanisita, gusto niyo sila mag-share sa Okay. ilang mga gikaagian sa una, noon sa ilang mga experiences. Mabitaw ng mga ginikanan, magsige na sila kanang storytelling gani kung sa ilang kinabuhi Mm. before pa sila naabot ani nga panahon, no? Mm. Naabtan nila ni mga ing-ani nga trabaho o kaya ang presidente sa una si ing-ani ang kinabuhi sa una. No, so they would really love to storytell no kung unsa ang ilang mga accomplishments and fulfillment. So maminaw lang sa gahina na tong panahon. Number 2, keep an eye of signs of depression. Ang imong kauban sa balay, midlife crisis ra gyud niyang ginaagian og dili gyud ni ma-consider nga Depression. depression or Okay. other psychological disorder. Okay? Mhm. And lastly, Ma'am Michelle, pareha sa ginaingon na to every time mag-lecture ka, spend time with your family. Mhm. No? Dili Mhm. kailangan na bungga ang outing, Yes. basta kay nagkuyog lang mo, peaceful ang conversation, free-flowing conversation, Ma'am Michelle. It's something na ginalook forward sa mga middle age na sila kauban sa pagpapila ko. Ma'am Yes. Michelle. Thank you, ma'am, kay naa di ay preparatory stage, no? Pwede di ay preparahan ang midlife stage nato, ma'am, na maka-experience na posible of crisis if depending on the circumstances. Salamat kayo, ma'am, sa gi-share nimo karong kabuntagon. Ako, ma'am, personally, naklaro na gid ako, nating ana. So, thank you, ma'am. Baon-baon na mo ni ma'am og baon day ni masabtan na mo all the more ang atong kaugalingon labi na kung nagaagi ta ani karon, no? And in return mahimo tang more gentle with ourselves da okay ra ni. Moagi ra ko ani.